Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. At sa 14 sa bulan sa Septyembre tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagbayaw sa balaan nga krus. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan Kapitulo 3 Versikulo 13 ngadto sa 17. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pay nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.